Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw. Dinhi isa na ginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini inyong kalagad si Pagtuki Tat Samson. Makikuban kaninyo sa ka oras nga panuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Agosto 5 karon 2013 adlawng Sabado, ug aniya ang sab kita ni natong tulumanon ug atong pagaisgutan nining ato ang programa karong buntaga mao ang kaugalingong pinulungan sa Key to 12. Again, ang ato ang topic karong buntaga mao ang kaugalingong pinulungan sa Key to 12. Apan sa dili pa naton ipadayon mga igsoon, tuguti na ko sa pagpangayo kaninyo og katahuran labi na gyud sa ato mga suki kayong tigpaminaw dinhi sa ato ang istasyon ug ato ang programang Pagtuki, no? Diha labi na gyud sa mga isla sa Leyte, sa isla sa Camotes Island, no? Nga ingon sad sila naminaw gid sad sila nato kanunay nagsunod kanunay labi na gyud sa mga local governments, local government units diha sa Camotes Island. Ingon masab sa isla sa Bohol, sa Mindanao area, no, nga maabot nini ato ang Sibia, ug ingon man sab sa isla sa or probinsya sa Negros, ug ingon man gyud ang ato ang probinsya sa Sugbo. Labi na gyud diha sa Naga City, no, labi na gyud sa barangay Tinaan, Sindulan. Labi na gyud nila ni Natoy, ni Bibi, nila ni Kuni, ni Audi, no, ug sa mga pamilya diha nga nagsunod gyud ay sila kanunay nato, no. So mo ning mga diehard nato ang mga sumusunod nin nga tong programa. Kanyong tanan nga mga nanay ug mga kaigsuonan nato nga nanginabuhi karon ug naa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay, kanyong tanan maayong good morning, no. So nindot kayo ang atong adlaw karon. Manghinaot ang magpabilin kani nga anindot, no. So mga igsoon, kay lagi ang atong gisgutan karon ang kaugalingong pinulungan man nga gigamit sa Key to 12 nga program. Atong sayran, no, gikan sa ato ang mga bisita karong buntaga. Unya di nato lang anon ato dayon silang ipaila mga igsoon. Una sa ran ako ipaila kaninyo si ang usa ni siya ka linguist and professor gikan sa Cebu Normal University, no. Kini siya maka hatag kanato og kasayuran kabahin sa kaimportansya, no, sa pagkat-on sa ato ang gitawag natog native tongue, no. Labi na gyud sa kanang gitawag natog early school age. Walain kundili si Dr. Angel or Angel pade mahimo lang. Angel Peserla. Doc, maayong buntag. Maayong buntag sa mga tigpaminaw. Unya Doc, ayaw kalimti Doc pag-greet ang imong mga estudyante o imuhang mga kapamilya o kapuso. Okay. Maayong buntag sa tanan akong mga magtutuon sa Cebu Normal University sa doctorate o sa MA programs. MA Literature o sa DA Literature and Communication sa College of Arts and Sciences, Cebu Normal University. Hasta sad ang dean si Dr. Florisa Laplap, maayong buntag, o may labi na gyud ni Dr. Marcelo Lopez, among presidente, no, og ang tibuok Kabisayan ug Mindanao nga ang pinulungan mao ang Subuanon gyud Binisaya. Okay, daghang kayong salamat Doc Angel Peserla. Unya sunod natong ipaila ang suki na sad nato, no, usas mga haligi pod sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated, ang kasamtangang Executive Director sa Rafi's Culture and Heritage Program, way lain kundi si Dr. Jocelyn Joy Hira. Ma'am Joy, maayong good morning. Maayong good morning sad Sir Tats og si Dr. Angel, no, nga well known kaayo sa iyahang field sa lengguwahe o pagtuon sa lengguwahe. Akong i-greet ang atong mga suking tigpaminaw, no? Suki na gyud ko. Ayaw gyud kalimti. Maikog. Unya, ako especially i-greet nato ang atong mga kaubang mga kaigsuonang Muslim nga nag-celebrate sa ilahang end sa ilang Ramadan kagahapon niya murag 3-day celebration man kuno ni nindot ni siya Sir Taz. In fact,
mas nindot ni nga na-recognize sa atong gobyerno ang kaning kaimportante sa Kaimportante. ilaha, no? Kay kung ang mga Kristiyanos dunay Pasko sila sad ila sad nang gi-celebrate niya, mas maayo man pud ning akong nakitaan nga pagsabot ba makasabot sad ta kung unsa ni kaimportante ang ilang celebration para magkasinabot ta. Kay Yes. kung tan-aw nimo sad sa Pilipinas, daghan man kaita dili ra man mga Subuanong Bisaya. In fact sa cultural ethno-linguistic map no nga gibuhat sa ni Dr. Tenasas Maceda sa San Carlos atong 1968 na atay 108, but this has really grown to be more than 108 ethno-linguistic groups. Morning ni Amonis Dr. Angel karong buntaga Kana, ato ning istoryahan sayran unya ni. usahay mo ingon maguniserta sa mga tawo nga dialect ra ng Cebuano ayo Yes. ana ba di ba dili gyud no so mo ang ako sigurong role din kuan man isip usa ka tawo nga na-train sa antropolohiya ang siyensya sa pagtuon sa tawo no ang akong kuan ani ang pagtan-aw ra gyud kung diin ta no nag-develop pero ang specialization na gani ang istoryahan wa nay makatupong ni Dr. Angel kay di na gyud ko magpatuga-tuga diha pero mo ni mayong buntag niya daghang kaayong salamat nga mo ni gi ko atong topic karon niya mura kog co-MC ni mo ron kay daghang kay kog gisulti. Yes. But in any case ang ako manggod nga usa sad is ato sad siguro ni Dr. Angel atong tan-aw ning buwan ng wika ba niya buwan ng wika pagkahuman ang mga tao di kausan tanaw kog TV ni ingon din nga ay magtinagalog ta. That's not true baya kay kung ang atong gi-honor it's not only the national language nga Yes. Pilipino kung dili ato sang Atong gitagaan kaugalingon yun. og pagtagad ang mga nagkalain-lain nga mga pinulungan, Pinulungan. sa tibuok Pilipinas. Tagsaon ha. Yes. ato nang paladman no karong karong taon. Subuano na ta karon kay murag di maabot pa tag siyam-siyam ani Dok no. Tingali lain sa session. Lain nga session. Okay, so daghan kayong salamat Doc Joy no sa pagtambong no karong buntaga. Og ingon man sab ang atong makuyog sad over the phone si Dr. Julisa Arcilia no siya mo ato ang DepEd representative usa ni siya school head ni siya sa Lahog Elementary School diin ang Lahog Elementary School usa sa mga pilot implementers ni ining gitawag nato og mother tongue based multilingual education no so muna nga kuyugan ta ni Dr. Julisa Arcilia taud-taud no over the phone. Okay, so mga igsoon atong last year no atong 2012 ang Department of Education nagsugod no sa pag-implementar sa Keto 12 program diin nag-cover kini sa kindergarten og 12 years of basic education, meaning to say 6 years of primary education, 4 years of junior high school and 2 years of senior high school no kini nag-provide kini siya og igong panahon alang sa pagmaster nato sa mga konsepto sa mga kakayahan no mga skills og ingon man sab sa pag-develop nato sa kanang gitawag nato og pag-prepare sa atong mga graduates for tertiary education, middle level skills development alang sad sa pagpanarbaho og kanang gitawag og entrepreneurship no. So ubos sa mother tongue based multilingual education ang mga estudyante able to learn best through their first language no kanang gitawag nato mother tongue. Under the Keto 12 program ang DepEd nag-identify o nag-ila og 12 ka mother tongue languages nga gi-introduce ato ang school year 2012-2013. Unsa man na sila no kanang gitawag nato og bahasa sug no. Bicol, Cebuano, Chabacano, Hiligaynon, Iloco, Kapampangan, Magindanawan, Maranao, Pangasininse, Tagalog or Pangasininse, Tagalog ug Waray no. Dusi kini ka mga lengguwahe nga gi-introduce no karong tuiga school year 2012-2013 no under sa Keto 12 program no. So kini naglambigit na siya sa Luzon, Visayas ug Mindanao ang mga pinulungan nya. Aside from the mother tongue, ang English ug ang Filipino gitudlo gihapon ni siya sa mga subjects starting grade 1 with focus on oral fluency nya. From grades 4 to 6, English and Filipino are gradually introduced as languages of instruction. Both
will become primary languages of instruction sa junior high school o sa senior high school, no? So human sa usa ka tuig nga pag-implementar niini ang mga pangutana diha, no, kanato labi na gyud sa mga nag-implement kung kumusta man unsa man ang unsa ka epektibo ang paggamit nato sa mother tongue, no? Unya diha labi na gyud sa atong mga classrooms ang mga kabataan ba nato aduna naglisod ba o sayon ra masabtan ba pinaagi sa paggamit sa kanang gitawag nato kaugalingon nga pinulungan under sa Key to 12 program. So mao kining mga pangutanaha mga igsuon nga atong sayran gikan sa atong mga bisita haron matagaan tan nila og idea kung really effective ba gyud ang kining gitawag nato mother tongue based multilingual education. Unya labi na sad, no, nga karon daing buwan na nagsuulog ta sa ato ang kanang gitawag og linggo ng wika, no? Okay, sabi ni saya pa Ma'am Joy, Buwan wika. buwan Ng wika. ng wika. Buwan Alright. sa mga pinulungan. Buwan sa pinulungan. So muna mga igsoon sayra nato ni gikan sa atong mga bisita haron kita, no, masayod usab ug maedukar usab unsa dayon ni siyang mga matang sa mga pamaagi. Okay, di siguro nato lang no una sa natong pangutan-on si Dr. Angel, no. Sir, kabahin ni ining ato ang mother tongue as medium of instruction. Unsa may epekto ni ini diha sa atong mga kabataan sa ilang pagkat-on. Yes, sir. Okay. Ang ako ikasulti aning unsay iyang epekto theoretical ni siya linguistic dimension. Mahimo bag mag-code switch ko kanang mag-binisaya niya. Pwede, Kanang pwede. terms nga dili kaayo masabtan sa mga tao. Pwede. Tingali wala no imaminaw. So ang kana okay ra. Okay ra. Sige, salamat. Go ahead, Doc. And so kining akong mga tubag wa ko kibaw unsay nahitabo na sa DepEd ug unsa ni nila pag-implement niya unsa na ilakat. Okay, so ang akong i-explain nimo mao ang iyang unsa gyud ni siya theoretically sakto gyud ba, no? So ang paggamit sa first language nigagingalan og native language. Number one na akong comment, sorry kaayo, mangayo lang ko apology, sayop ang gigamit sa atong gobyerno nga term nga mother tongue, sayop na siya. Mother tongue is not native tongue. Kanang inyong butang diri nga native tongue mo na sakto. Okay. What is mother tongue? Ang iyang diferensya mao ni, ang mother tongue mao ang usa ka pinulungan diin nagagikan mo ginikanan sa mga bag-ong pinulungan. For example, Latin, ang Linatin ba? Mao na siya mother tongue sa Espanyol, Yes. Frances, and so on. German, Low German or High German, but German. Mao na siya mother tongue sa English, Finnish, Dutch, and so many other languages. Mao na mother tongue. Sanskrit, mao na siya mother tongue sa mga Malayo-Polynesian languages nga usa niini mao ang atong mga pinulungan dinhi sa Pilipinas nga pila to imo ganing gikwenta sa Ubay gusto, Doc Joy. 19 kuan pa to sa katong 1968. but according to the late Brother Andrew later in late 90s, more than 110. And in fact, there are latest ethnologues that they're saying that it's like 118, 120 with 3. Correct. Nga dili, well, you know, which is ang nahitabo kini kay ang language mausab ang pinulungan mo evolve mo usab nga naman ni siya ang kini gimagong pinulungan kay gigamit man sa katawhan ang katawhan doon na may ginganlan og kausaban. Yes. Matag era or matag period mununot ang ato ang pinulungan kay kining pinulungan mao may medium mao gigamit nato sa atong progress and development. So mo na nahitabo sa kada pinulungan mausab gyud, no? So sa unang panahon, for example, ingon nata, do not speak the dialect. Dili ang dialect sa buto to binasaya. Dili na ni siya dialect. Lingwahe na siya, pinulungan na siya. Na. Dili na nausab na. Masam dahil ng dialect o language. Dialect is
a geographical sa usa ka lugar variation or differentiation of the original language. No? Dialect pa to siya dito sa Western, Eastern ug Central Visayas. Karon tulo na ka Bisaya. Hiligaynon ngadto sa Western Visayas. Okay, Hiligaynon. Hiligaynon na siya din na Ilonggo. Ang tao na nga nagpuyos Iloilo. Hiligaynon ang pinulungan. Ang sa Central Visayas, Subuanong Bisaya or Binisaya. No? Unya, waray nga Binisaya or Bisayan or Bisaya ngari sa Eastern part. Tulo na ni ka mga pinulungan. Di na dialect palihog lang. No? So, kada dialect, kada language, doon na siya yung kagaling. Mga subset siya. Nasa mga dialects. For example, let's go to Cebu. Cebuano. Cebu. Oh, Cebu. Adto ra gud sa Bantayan. Lahi gid ilasad nga to. Okay, dialect na. Adto ra gud sa Bohol. Lahi sad. Dialect na. Adto ra gud sa Salot sa Cebu. Lahi sad. Mo na dialect. Okay. Okay. So, balik ta. No? So, number one, ako lang gi-point out nga kaning mother tongue ang sakto gyud nga termino ako ngore bro ako lang gi anak kay man ko nga mutuman lang ta sa tinuoray is native tongue. Native Unta tongue. to. Okay. Or first language. L1 Sakto, na. L1. Unsa man day atong second language? Actually, ang atong second language, L2, mao ang English. English. Sa pagkakaron. Sa unang panahon, Espanyol. Depende na sa lakat sa panahon. No? Doon na pagyud tay lain nga L2 second language mao ang kay di man ta Tagalog speaker mao ang Filipino. Nga naman Filipino or Filipino bisag unsaon na siya glalis Tagalog based. yan So siya. Tagalog na Okay. siya. So meaning doc duha atong second language. languages English and para sa mga non-Tagalog speakers. Filipino. Pero kung taga Manila ka usara. Usara. Ang imong native language mao say national language. Okay. Ang English ra imong second language. Okay. Pero kita mga Bisaya, duha. Duha. Nakaron. Okay. Balik ta. Mauna ang dakong problema nga tubangon sa kada usa ka magtutudlo sa classroom dinhi sa Cebu. Wako kibaw giunsa na nila pag meet, unsa nila giunsa nila pag sulbad, no? Kay ngano magsugod man sa kindergarten. Unya kining kindergarten mo na primero gyud mo'y unang gyud nga ginganlan og stage lakang sa linguistic development sa usa ka tawo. Di man ka muambak ka something's wrong, di makaton ang bata mayabag. Ang mayabag ang bata, ikaw ang maestra nga patakag tudlo, ikaw may sadan ining tanan kaysa pa man di ikaw may katudlo. Okay. So, wa ko kibag-iyon sana no. In kindergarten, dili pa na tudloan og reading or writing. Di mo na yung readiness stage. Okay. Unsa man day pagtudloan ni, mundo na tay mga action songs. For example, no, imong kag I have two hands, but diretso lang tag in English, di na mao. Okay, wa may binisaya pa siguro anang translation anang I have two hands doc? Naa. Okay. Magsugo so mangita jud kag kanang naa. Kay sa among naibaw-an dok itudlo ra gyud mo meron usa ka kamot, duha kamot mo ko, rog man moro man ang I have two hands namo. Mo nay isugod datog Okay. Nya dayon duna dayon nay English version, nya duna dayon nay Filipino version. Ang duha ka mao na siya readiness unya sa listening speaking pinaagi lang sa action song. So meaning to say doc sa early stage readiness ang ato ang gitutukan ini apan atong gigamit ang ato yung pinulungan. atong pinulungan Okay, jud through sugod. action songs o uban pa nga mga pamaagi. Yes, kinanglan meaningful masabtas bata. Okay. Kung maka-develop na kita og readiness, ready na sila sa second stage, beginning stage. Mo na ang grade 1 Grade 1. until grade 3 or 4. Beginning stage. Ana na magsugod ang reading, writing sa grade 1. Okay. Beginning stage na siya grade 1 and 2 or 3, no? So nakatutok ni siya sa oral fluency. No, ang oral fluency, oral speaking, listening, Listening. mao ang readiness. Okay. Kani reading, writing. Reading, writing. Mo ni siya ang literacy.
Katong imong oral fluency mo tog oracy. Okay. Kani literacy. Pero gisugod na nag-introduce sa grade 1 pa. Di lagi grade 1, yes. Grade 1. Grade 1. Okay. Ayaw sa in town itudlo sa readiness stage. Yes. Ang bata mayabag. Makalitan ang mga bata, no? Mao lang. Mao Alright. yun, no? Unya, sumpay ana mao ang developmental stage. Ni ka grade 3, kato di ay grade 1 anto ito, sorry. Okay. Ni ka grade 3 hantod sa grade 4 ba or 5 ba or 6 ba or until high school even, developmental stage. Developmental stage. Nag-anam nagsaka. Okay. Developmental na siya sa tanan na nga skills, listening, speaking, then reading, writing. Mo and yung writing ang katapusan kung di ganin mo tuduag writing, dili kompleto ang yes, dili kompleto ang leksyon. Ginana ba kapag tudlo wata. Mao mo ginay basic, no? Reading and writing. Literacy stage. Literacy stage. Yeah. Yeah. Apan dili kalimtan ang oracy. Nagtagbo na siya kay ang oracy skills, listening, speaking, mo man toy inputs, yung output man ni reading, writing. Okay. Ang katapusan na ni ang stage 4 gikan high school, college, then graduate studies hantod matiguang ta comprehensive stage nga dunan magsugod na siya intensive padong sa extensive competencies. Mo na ni kita karon. Mao na siya kung ginunot na siya maayog lakat ang pagtudlo o pagkat-on kay inigtudlo nimo na biyay makat-on teaching learning baya ug wa gani ay nalagpag tudlo. Alright. Ko ikasulti. Yeah. Yes, Doc, na kay kadugang Doc Joy. Sige, Ang kanimang may pagkakuan, no? Ang numero 1, I think, ang kasagara ato sa kung tanang kung unsa man gining language, no? Kung tanawin mo, in fact, sa anthropolohiya nga field, gisigang panigtuki, no? Kay dunay mga teorya kung asa ni... Pero ang general trend is that kung diha na gyud na klaro nga nanay homo sapiens na kay ang iyahang kuan physically ang iyaha na develop na, no? But nevertheless, kung moingon man gud ta og language, Doc, di ba? Kuan ni siya, nagkasabot ang mga tao pagbuhat og mga simbolo para sa ilang survival. Numero 1, importante ang lengguwahe. Sa ato pa, ang imong experience imo ning i-communicate, no? Munang naatay gitawag og encoding, gi-encode ni tanan. Sa ato pa, usa ka pung do na siya equivalent nga agreement sa tanan, unya pagkahuman mauni siya ang iyahang meaning, no? Mo ning pananglitan. Kung moingon ta nga dagat, no? Pero di ba moingon ta ang dagat sea. Moingon ta pero nabi tay mga sa mga tawo nga nagpuyo sa daplin sa dagat, duna na sila mga nagkadaiyang mga pung nga ipasabot kung ang dagat taas, ang dagat ni kuan ni hubas unsay tawag ani high tide ni hunas. Ayaay kanang mga di ba naa sila mga different terms because ang kaimportante mo sa lengguwahe kay dinhi naay relationship sa iyang survival. Sa ato pa para ang mga tao magkasabot, nagka-agree na sila, no? Nagkasabot sila nga mao ni atong buhaton. Sa ato pa ang imong lengguwahe, ang pagkahibaw nimo sa imong language, kinahanglan na siya nga i-communicate clearly. Mao gid ni ang pag-encode nato nga nagkasabot sa atong mga simbolo, di ba, Doc? Okay. Sa ato pa moingon ka panitan ang for survival, basic yun ni, in fact I'm talking about, sorry kayo nga very ko ani mga kailangan. This goes back to, in fact, ang atong 1 million years nga moingon ka from the perspective of evolution, duna na ni ugwa man ganito kahibaw ang katong mga ancestors nato nga unsa ni bat at least nagkasabot sila panalitan ang mga Eskimo ug ang itbayat dinhi, no? Ang Eskimo tungod kay ang ilang environment, classic mo kay ni example ang Eskimo, no? Yeah, kay Eskimo. Ice, pero kinahanglan makibaw sila kay ilang environment ice, gamay ra ilang yuta, kinahanglan makibaw sila kung unsang klasya sa ice ang ni kuan karon unsa sa kabaga kay kinahanglan sa magkasabot kay di sila magkasabot ang ilang survival as an individual and as a people will have a dako kay impact ba. So mo ni nga moingon ka nga arbitrary gyud ni nga mga vocal symbols, no? Vocal symbols
og kuan gi-encode unya ato ning i-communicate by experience sa ato pa sakto tong giingon ni Dr. Persila nga ug wa na gani na sa atong experience wala na nato makitaan mo ilis gyud na siya. Ikaduha, ang experience sa lengguwahe mo usab siya tungod kay duna kay mga contacts pud nga pananglitan mo ingon ka sa Cebu, no? Ang Cebu kung tan-aw nimo geographically isla siya, wa gyud kay matanom kaayo. So in fact ang tan-aw nimo ang lengguwahe nga Cebuano dili kay na siya daghan og terms sa panguma. Pero kung tan-aw nimo daghan siya terms sa negosyo og sa dagat tungod kay diha man nagdepende ang ihang environment, no? So mo ni siya nga over time mo ili so pananglitan ang 400 katuig or 395 whichever nga Spanish influence doon na siya dako nga impact sa pag-usab sa atohang pinulungan, no? O so mo na nang giingon ni Dr. Angel nga ni evolve yun. Mo evolve man yun ng language. Kundi kung di na mo evolve ang language, patay na siya. Patay. Yes. This is what happened, no? Katong mo ni nahitabo Sir Tats nga sa panahon nga dili na magamit ang usa ka pinulungan. Ang may tabuan ni mamatay na siya. So palitan sa etnolog dunay tuluron, no, nga sa mga kuan ni dito sa atong mga kaubang negrito, mga kaigsuonan na nagitulo nga mamatay gani ang last nga musulti ana patay gyud ng language. Okay. No? So daghan man sa ding mga factors, no? Yeah. Pwede ko masubad gamay lang ka. Yes. Doc, before ta mo dugang do ka, mo post una ta alang nining pipila ka mga mensahe. Kay bawba mo nga pito ka lokal nga mga lengguwahe ang nadugang sa 12 ka mga lengguwahe nga gigamit as medium of instruction sa K-12 program, kini ang Ibanag, Ivatan, Sambal, Akyanon, Kinaraya, Iyakan ug Surigaynon. Ako si Pagtubig Christine, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ug mao kini ang mga pinakaulahing kalihukan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ang duha ka adlaw nga pagbansay kabahin sa pagtukod og nursery sa mga kahoy didto sa Notre Dame University. Gitambungan ang maong training sa piniling mga tinun-an nga mikuha sa National Service Training Program kon NSTP nga klase. Lakip sa gitukoy niini ang tinubdan sa mga liso nga paturokon og ang pagpatubo niini. Sa laing bahin, sa 60 ka mga kabatan-unan ang mipaubos og pagbansay pinaagi sa nagkalain-laing klase sa duwa. Gipanguluhan ang maong kalihukan sa pipila ka mga sakop sa Alliance of Argawanon Young Leaders kon AAYL, diin sila usab mipaubos og pagbansay sa Cool Adventure Camp kon KAC sa Rafi. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simana sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Carmel, maayong buntag. Okay, balik ta mga higala, no? Mga higala, mong giawhag kung buot mong mo padangat sa inyong mga mensahe o ganahan mong mo interact sa atong mga bisita karon. Palihog tawag lang sa atong Pagtuki hotline ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang atong Pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. O atong Pagtuki mobile ang numero 0923-486-5473, no? So mao na nga kung buot mong mo labi na gyud, no, kung ganahan mong interact sa ato ang mga bisita karon live, hala sige ipadangat og dayala kining maong mga numero.